karoy bag-ong masakit gikan sa lugar mga incheck tanan pwedeng matakdan gagmay dagko pobre adunakan aron kita makahalikay magpuyo lang Diyos balay dili gayod kita manggawas aron walay sakit silawas. Hala mga tao pamuli mog sayo kay adunan nay kurpyo halos tanan manirado kutob ragyos alas 8 magdistansya una kita bisag usa lang kadupa tumanon ta kining tanan aron ang virus dili managhan nagwantis ug nagdimas sa kamot termina manghugas adunay nanggiguol wa nay mapalit nga alkohol mga saging mga itlog gipang kumprahan mahurot na kamunggay limon luy agi timpla kay kuno kontra sa corona gipatuban ang ECQ namingaw ang merkado nagreklamo ang katawhan wa nay unod ang ilang tiyan pamilya nangagot man wa na sila'y pangabuhian tungod ni ining quarantine nagdalag COVID-19 Hala. wadam ka may gimayor nanawagan sa mga senador mga pobre atong tabangan pamulitika hikalimtan mo serbisyo sa publiko unahain taon ninyo likok ngarita bang digdo aron mga tao dili mapasmo mga bugas ug dilata sa barangay gitadtad na gobyerno ni saad na nga manghatag na og kwarta halos tanan excited na kaysa sardinas gibidli na apan ang uban nagrally na social distancing gisopak na hala kung magsamok jud sila ay kahadlok paniruha sa pulis ni mando na si Digo Suki. nasuko na COVID-19 arang kahaka katawhan na taranta ang uban usab nagduda madiskwido ilang kwarta ang sultis presidente ay kagool may kwarta hatagan kamong tanan bana